Sa kalasamahan og sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya hato Ginoong Kristo, ang gugma ha Dios, ang paggiusa sa Espiritu Santo manaakay Dios. Manausap kinimo. Mayong buntag kayo dren. Og welcome ng Santos Kamisa sa itong pagsaulog sa kapistahan ni San Justino Martir. Sa hilom at ihalat nga to sa Dios ang atong mga personal nga mga pangamuyo. Uban sentensyon sa itong Santo Papa sa misyon sa simbahan alang sa kalinaw, alang sa kayuhan sa mga masakiton. Ato sa kiniihalad alang sa kapulayan sa mga kalag sa tanang mga nangamatay, ilabi na sa mga mahal ato sa kinabuhi nga mihalina. Huwag mahimog tantakos sa pagsalmot ng Santos Kamisa, nusula to karon ang mga kasalanan itong nabuhat ug mga sa pasaylo sa Ginoo. Nakakumpisal ako sa Dios nga mga gahong matanan o kay inyong mga igsuon nga nakalapas akong dako iyamot sunahuna sa pulong sa buhat o sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton kay akong sala akong dakong sala busa nga amuyo ako kay Santa Maria ko naingulay sa tanang mga anghel o mga santos o kay inyong mga igsuon aron ko giyampo sa Ginoo nga atong Dios kaluy aron ta kita sa Dios nga mga gahong matanan o pasayloon sa itong mga sala, daron ta kita niya ngadto sa kinabuhin dayon. Amen. Magampo kita. O Diyos, pinagi sa binuang sa krus, itudluan mo sa paaging kibulungan ni San Justino Martir. May tungod sa taas ka kinaadman, bahin kang Hesukristo. Itungod ka namo, tungod sa iyang pangama, ang kalig-on sa pagtuo, human isalikway namo ang mga sayop. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari, uban kanimog sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa ikaduhang sulat ni San Pedro. Mapuno unta kamo sa grasya ug pagigdait pinaagi sa inyong kahibalo sa Dios ug sa atong Ginoong Hesus. Ang iyang Dios nung gahom naghatag kanato sa tanan tang gikinahanglan alang sa pagkinabuhi nga Dios nun pinaagi sa atong kahibalo mahitungod kaniya nga nagtawag kanato aron makaambit kita sa iyang himaya ug kaayo niining paagiha iya kitang gihatagan sa bililhon ug dagkong mga gasa nga iyang gisaad aron nga pinaagi sa maong mga gasa makalikay kamo sa makadaot nga mga kailibgon sa kalibutan ug makaambit sa Dios nung kinaiya. Tungod niini paningkamuti ay kadugang sa iyong pagtuo ang mga maayong pamatasan ug sa maayong pamatasan ang kahibalo sa kahibalo, ang pagpugong sa kaugalingon sa pagpugong sa kaugalingon, ang pagkamay ng tuson sa pagkamay ng tuson, ang pagkadyos nun sa pagkadyos nun,
ang inigsuong pagmahal sa inigsuong pagmahal, ang gugma, ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Diha kanimo Dios ko, gibutang ko ang akong pagsalig. Diha kanimo Diyos ko, gibutang ko ang akong pagsalig. Ikaw nga nagapuyo diha sa salipdanan, sa labing hataas, nga ana magpuyo sa landong sa makagagahom. Ingnang Ginoo, ikaw ang akong dalangpanan ug akong kuta, ang akong Dios nga akong gisaligan. Diha kanimo Diyos ko, gibutang ko ang akong pagsalig. Tungod kay midangop siya kanako, luwason ko siya. Ibutang ko siya sa kahitasan, kay nagailaman siya sa akong ngalan. Musangpit siya kanako, ug tubagon ko siya. Maana ko ban kaniya, diha sa kagulanan. Diha kanimo Diyos ko, gibutang ko ang akong pagsalig. Luwason ko siya ug himayaon ko sa taas nga mga adlaw, lipayon ko siya ug pakitaan ko siya sa akong kaluwasan. Diha kanimo Diyos ko, gibutang ko ang akong pagsalig. Alleluia, alleluia, Gisugin mo, O Diyos, kay maminaw ako sa mga ipamulong. Hallelujah. Alleluia, Hallelujah. Hallelujah. Isugin mo, Diyos, kay maminaw ako sa mga ipamulong mo. Hallelujah. Hallelujah. Ang Ginoo manakay niyo. Manausap kanimo. Ang pagbasa sa Ebanghelyo sumala ni San Marcos. Himayaon ikaw, O Ginoo. Unya misulti si Jesus kadto sa mga labawng pari ug sa kadagkuan sa katawhan pinaagi sambingay. May tawo nga nagtanom og mga paras, gilibot niya kinig kural ug nagkalot siya glungag alang sa pug-anan sa ubas ug patindog niya ang usa ka bantayan. Unya iyang ipasaupan ang parasan ug mipanaw siya. Sa pag-abot na sa tingpamupo sa mga ubas, nagsugo siya og usa ka ulipon ngadto sa mga saop aron pagkuha sa iyang bahin. Apan gidakop sa mga saop ang ulipon, gibunala nila o gipapauli nga walay dala. Unya nagsugo na usab ang agalon ug laing ulipon
apan siya gibunalan nila sa ulo ug ila pang gipakaulawan. Nagsugo pagayod ang agalon og laing ulipon ug siya ilang gipatay. Ug daghan pa ang ilahang gibuhatan sa ingon. Ang uban gibunalan ug ang uban gipatay. Ang wala na lamang niya ikapadala mao ang iyang pinanggang anak nga lalaki. Sa katapusan iya nagayong gipadala ang iyang anak ngadto sa mga saop. Miingon siya, sa walay duha-duha tahuro nila ang akong anak. Apan nag-ingnanay ang mga saop. Kini mao ang anak sa atong agalon, tana ato siyang patyon aron maato na ang parasan. Busa ilang gidakop ang anak o gipatay o gilabog nila ang iyang lawas ngadto sa gawas sa parasan. Unya nangutana si Jesus, nan, unsa may buhaton sa tag-iya sa parasan? Adtuon niya og pamatyon ang mga saop ug pasaupan niya glain ang iyang parasan. Sa walay duha-duha nakabasa kamo ining bahina sa kasulatan. Ang bato nga gisalikway sa mga magtutukod kay walay kapuslanan nahimo hinuong bato nga labing importante. Buhat kini sa Ginoo o kahibulungan gayud kini. Buot untang dakpon si Jesus sa mga punuan sa mga Hudiyo kay sila nakasabot man nga sila'y giigo sa sambingay. Apan nahadlok sila sa mga tao. Busa, mibiya sila kaniya o nanlakaw. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Mga igsoon, ang Ginoo nagpakita sa iyahang makunayong pasensya nga gisaysay sa ato ang sambingay karon. Si Jesus padayon nga naghimo sa iya mga kaaway nga makasabot kung kinsa siya. Siya nagsulti nining sambingaya ngadto sa mga pangulong pari, sa mga magtutudlo sa balaod o sa mga elders. Kini sila mga relihiyosong pangulo sa Israel nga sila usab ang nagkundina ni Jesus o nagpalansang kaniya. Si Jesus wala gayud mo give up sa ilaha. So wala nila dawata ang iyang mga gitudlo. Ang iyang gihimo, nangita siya og laing paagi paggamit og mga sambingay aron maabli ang ilang mga mata. Siya mao ang anak sa sambingay. Ang pagsalikway kaniya, ang iyang mga kaaway, gibulag nila ang ilang kaugalingon, gikan sa sakto nga pakigrelasyon uban sa Ginoo. Parihas sa gihimo sa mga saop sa sambingay, uban sa tag-iya sa parasan. Ang mga sambingay, mao ang dugang paningkamot ni Jesus aron pagpasabot sa mga butang ngadto sa mga tao nga may gitawag natong blind spot. Gusto ni Jesus kanato nga makita ug gakson ang kamaturan ug dili siya muhunong sa pagtabang kanato sa paghimo niini. So unsa may hagit para kanato mga igsoon? Sa panahon sa prostration, kasuko ug walay kadasig, muhunong kita ug atong ibutang sa atong unahuna ang walay katapusan nga pasensya sa Ginoo. Din mangayo kita sa Ginoo sa grasya sa ato ang pagatubang niini. Hinaot unta. May palihog para sa katalingbanong pagapo. Sa ato ang pagpamalandong sa pasidaan sa Ebanghelyo nga kita kinahanglan magbabungahon, dadon nato ang atong mga hangyo at tubangan sa Dios Amahan diha sa pagihon. Amahan, pamatia kami. Amahan, pamatia kami. Nga ang mga pangulo sa simbahan makadawat sa kahayag, sa kusog ug sa tabang diha sa ilang paggiya sa panahon sa mga kalisdanan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami.
nga ang diwa sa pag-ampo diha sa atong pamilya, mahatagag pagtagad aron ang atong hunahuna mapuno sa kalinaw ug sa kalipay nga nagikan sa Dios. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Alang sa gubat sa tungang silangan, mag-ampo kita sa kinasingkasing alang sa kalinaw dito sa tungang silangan ug sa kalibutan. Hinluan unta sa Dios ang kalibutan sa tanang kabangis, kahakog ug sayop nga paggamit sa gahom nga nagdalag kasakitan ug kamatayon sa kadaghanan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Mag-ampo kita nga ang mga nasud maninguha unta padulong sa masangputong pagwagtang sa mga hinagiban sa pakigsangka, ilabi na ang kahimanang nuklear ug nga ang mga pangulo sa kalibutan mupili unta sa dalan sa dialogo ug diplomasya ug dili ang kabangis. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Mag-ampo kita alang niadtong mga nag-antos tungod sa hampak sa gubat nga ang kalinaw sa labing madali mapadangat na unta kanila ug nga ang tanang katawhan magpuyo diha sa mahusayng kahimtang ug kagawasan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Nga dinhi sa atong kaugalingong kinabuhi mamunga kitag mga bunga sa gugma sa pagpasaylo sa hustisya ug sa kalinaw. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Nga ang mga idaran, ang mga nagningaw ug ang mga masakiton dili mawad-ag kadasig taliwala sa ilang mga pagsulay ug mga kalisdanan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Ngayuntang isipon nga takos ug mapusulanon alang kanamo nga ang halangdong Teofilo Kamumot ug George Chevalier mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Nga sila nga namatay makakaplag ugna diha sa tunhayng gingharian sa Dios. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Amahan ang imong anak mao ang silikwayng bato. Sa tumang pagbati gidawat namo siya ug masaligon kaming nagpadangat sa among mga pangamuyo nganha kanimo. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen.
Magigsoon pagampo ka ng ako yung sakripisyo, dawato sa Diyos nga mahal nga maagahom matanan. Dawato nun ta sa Ginoong sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig o paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Itugot ka na mo, Ginoo, nga makasalmot kami sa masubsob nining santos nga sakripisyo nga sa dakong kaisog gipanalipdan ni San Justino. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kayo. Manaw sa kinimo. Ibayaw ninyo makasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug mata. Santos nga mahan, Dios katunhay maagahom matanan, angay ug matarong gayon, nga magpasalamat kami kanimo kanunay o sa tanang dapit. Kay imong santos nga martir si San Justino sa pagsunod sa paningingda ni Kristo, mihalad siyang kinabuhi aron paghimaya sa imong ngalan. Ang iyang kamatayon nagpadayag sa imong gahom nga nagalig-on sa among tawhanon nga kahuyan. Imong gipili kadtong mga mahuyan ug imo silang giligon aron mahimo silang imong mga saksi pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog silang walay hunong nga pag-awit. Puno ang langit kong iyuta sa imong himaya o sana sa Santo kayo ikaw, Ginoo, ang tumura sa nagkasantos, ipadalangin mong Espiritu, aron pagsantos ng mga gasa, aron mahimo kinialang ka na mo, nga lawat ug dugo ni Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit siya hugalingon, mikuha siya ugpan, mipasalamat kanimo, mipikas, ug mihatag ninigadto siya mga tinundan ug bigon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao nga akong lawat, kay tugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Ipasalamat kaniyo pag-usab, mihatag ni gadto siya mga tinundan og bigon. Dawata kiniyo Panginoon ka mga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis akong dugo sa bagong tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kadako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Manluluwas sa kalimutan, kadagtugos, kadagtugos, pinagit sa imprus, pagkabanhaw luwas sa kami. Aron paghandom sa kamatayon pagkabanhaw ni Kristo, nagahalad kami kanimo amahan ning pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip ang ayan nga moatubang ug molagad kanimo.
Himuang kami nga mga lawas sa lawas og dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoong imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo among Papa, ni Alberto among Obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nagamatay. Malaumon nga banhaw sila wala nagamatay diha sa imong kaluoy. Kada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan. Himuha kami angayan nga makaambit sa kinabuhing tunay. Uban ni Maria ang inan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, o sa tanan nga mga santo nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Kristo imo anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag anak kanimo maagahong nga mahan diha sa kayusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen, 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 amen. Pero magkambog isambahan ug gabito mga pulong itulog kanato sa atong maono. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong giharian, matuman ang imong pagtuo, dinhi sa yuta maingon sa langit, ang kalaluna mo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nagkasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunualwa sa kami sa daotan. Mangay kami kanimo Ginoo nga mo kami luwasos na nagdautan, hatagi kami sa kalinaw ning panahon na. Aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayos na ng kasamo. Samtang nagapaabot kami nga malaumod sa pagbalik ni Kristo among maunong. Kay imo man ang gingharian, ang gahumog ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Kristo nagingon ka sa mga apostoles, ang kalinaw ang ibilin ko kay Diyo, ang akong kalinaw ang ihatag ko kay Diyo. Ayaw tanawa nga among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaatay. Manausab kanimo. Ipakita ta ang pag-inigsunay.
nga nagawakan sa mga sala. Sa kalibutan karoy kami, Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala. Sa kalibutan hatagi kami sa kalihinan. Kini mo ito mahigugmaong Diyos ang Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan na gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ko angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Act of Spiritual Communion. Akong Jesus, nagatuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit, dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umarika sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw samag ania ka uban kanako, ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayo itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Magambog ito. Humana kami mabusog sa langit ng kalanon, Ginoo, magpabilin ka unta kami nga mapasalamaton kanunay tugod sa mga gasa nga dawat, samtang nagasunod kami sa mga pagtulunan ni San Justino nga martir. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Karamhalag ta ko sa kamanamo, usa ka maghimay ka Maria, usa ka himay samahan, ato ipahinungod alang sa kapulayan sa makalag sa tanang mga nangamatay, ilabi na sa mga mahal at sa kinabuhi nga mihalina. Kitang tanan, amahan namo nga naa ka sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, mabot ka namo imong gingharian, matuman ang imong pagbuot din sa yuta maingon sa langit. Ang kalaon namo sa matag adlaw, gihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala, ingon nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa mga panulay, hinunua luwasa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka Maria, nga puno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga ubay nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatay. Amen. Himaya samahan ug sa anak sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan karon ug sa gihapon sa makatuigan walay katapusan. Amen. Pahulay gadayon ihatag kanila o Ginoo. Ug ang kahayag nga walay pagkapalong, mudan-ag kanila hangtod sa kahangturan. Ang Ginoo manaa kaini. Manausab kanimo. Huwag palangina unta kamo sa tumahigugmao nga Dios, ang Amahan o ang Anak o ang Espiritu Santo. Amen. Nahala ng santos nga misa, lakat ka mong isangyaw ang magkalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios.